Mga opisyal sa kapulisan sa lalawigan sa Sugbo giisyuhan og usa ka writ of habeas corpus tungod sa pagpadayon sa pagkabilanggo sa kadinakpan bisan og way kaso nga gipasaka batok niini. Dali ra sa binon nga may file og sumbong batok sila didakpan ang mga pulis human gipatubang sa korte. Dennis Tanok, Suginlimi. Gidungog kaganihang buntag sa sala ni RTC Branch 56 Executive Judge Teresita Galanida ang petisyon nga writ of habeas corpus nga gipasaka sa usa ka Jennifer Minyoza batok sa mga opisyal sa Cebu Provincial Police Office. Kabahin kini sa giingong illegal detention sa dinakpan nga si Charful Gualiza kinsa live-in partner sa reklamante. Matod sa ilang sumbong sa korte, dugay nang gibilanggo sa mga pulis si Gualiza ug way kaso nga gipasaka batok kaniya. Nadakpan si Gualiza pinaagi sa bypass sa pagpamaligya ug ginadili nga drogas niadtong Hulyo 31. Apan bisa niini, wala tugti ni Judge Galanida nga makagawa sa prisuhan ang dinakpan tungod sa kadako sa kantidad sa mga drogas nga nasakmit gikan kaniya. Sir, it's worth the try kay in the first place ang kaso against our client is a frame-up case and then naa may court conclusion gyud nga unjustifiable ang pag-delay nila sa pag-file sa information from August to until today. Meaning wa gyud rason. So controlling na siya, nalipay pud may kay it will weaken further sa case nga gi-file ana nila. Kay napresentar sab sa mga pulis si Gualiza sa korte o gipasaka dayon ang kasong pagpamaligya og drogas pagkahuman sa hearing. Doon na midlaps kay nakalimtan ang kuan na receive sa usa ka personnel namo. Siguro sa daghang operasyon nakalimtan niya. That day almost 30 persons ang among na-arrest in different operations mo to nga nasiguro namo ang kadtong mas dako og impact kadtong. Ang mga gipetisyonan mao silang Provincial Director, Police Senior Superintendent Patrocinio Comendador Jr., Police Senior Superintendent Rodolfo Albutra, pangu sa Provincial Intelligence Branch, ug Police Senior Inspector Leo Logronio, ang Deputy Chief sa PIB. Si Logronio ra ang miabot uban ang duha ka mga sakop niini. Andam sab nga mautubang ang kapulisan sa dugang reklamo nga planong ipasaka sa reklamante. Plano after mo file sila information, mo na mong planong babagan ang pag-file nila information. So we will question the legality sa information considering naanay judgment o naanay pronouncement si Judge Galanida nga insufficient ang ilang rason nga nganong ginaron kadugay. So usa na sa among ground nga ibutang sa among motion. Dennis Tanok, News 5. Ikasaktong duha ka tuig ug 5 ka buwan nga milingkod isip hepe si Cebu Provincial Police Office Senior Superintendent Patrocinio Comendador. Karong Lunes, formal na nga pulihan si Comendador ni Senior Superintendent Noel Gilyamak ang kasamtahang hepe sa Human Resources and Personal Division sa Police Regional Office 7. Bugtong kopya sa order gikan sa Camp Crame ang gihuktan karon ni Comendador ug wala pa ang implementing order gikan sa PRO 7. Gipasigarbo ni Comendador ang iyang pagpuo sa mga gun for hire sa probinsya. Buot ni Comendador nga magpabilin sa matag pulis ang maayong pamatasan nga mamahimo niya ikabilin ngadto kanila. Awards nationwide as the best provincial anti-illegal drug special operating teams. We were also awarded as the police office with the most number of firearms that were confiscated. Clearance section sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo may reklamo sa kahimtang sa ilang opisina. Matud nila, dugay nang nasayod ang City Hall sa kagubaon sa ilang buhatan apan nagpabilin kini nga wala matagad. Jinky Barrio, Suginlimi. Pila ka tuig na nga nahimong mulo sa mga empleyado sa Criminal Records Management and Evidence Unit sa Cebu City Police Office ang gubaon na nila nga buhatan. Gawas nga bahaon kini panahon sa ting-uwan nangalangkat na sab ang mga kisami niini. Bisa na mga air-conditioned unit sa clearance section mga karaan na og tayaon pa. Matud ni Inspector Rogelio Ruiz, dugay na niya kini gipadangat sa mga hintungdan sa City Hall. Si Engineer Elizalde diri mismo, akong ipatan-aw niya ang situation namo. So iyang gitanaw nga lisod yun. So need nga it's either nga i-repair or himuan jud lain. So, ang empleyado nga si Amelita Likaya nagpunay na lang sa pagpamaypay sa tumang kainit. Matud niya, apektado ang ilang paghatod og serbisyo ngadto sa publiko gumikan sa kahimtang sa ilang buhatan. Tidyo alimuota singot kay tanan mabrongko ta madugay.
Ang clearance section, usa sa mga income-generating offices sa City Hall. Gani sa nakalabay nga tuig, 1.6 million pesos ang ilang kita gikan sa mga naglukat og police clearance. Samtang gikan Enero hangtod Hunyo ning tuiga, 850,000 na ang ilang kita karon. Apan bisan pa man niini, pabiling way aksyon ang City Hall sa ilang problema. Jinky Bargio, News 5. Kung nangayo ang VECO increase sa bayranan sa kuryente, lain na usab nga increase ang pabayran sa konsumidor. Gipangayo sa National Grid Corporation of the Philippines. Kinailang gipangayo aron sa pagtubag sa galastuan sa himon nga Cebu Negros Panay 230 kV transmission line nga gitiguhang matapos sa tuig 2021. Ang proyekto alang sa nagataas nga demand sa kuryente sa Visayas. Sa unang hugna sa proyekto, mugasto ang kompanya og 11 milyones pesos alang sa mga two-way submarine cables nga mahimong maka-import og export og kuryente. Mi-apply sila sa increase sa Energy Regulatory Commission kun ERC niadtong Enero karong tuiga. Gipaabot nila ang provisional approval sa ERC aron masugdan ang proyekto. The grid, it will benefit the entire grid. So the cost will be shared pare-pasu by all consumers in the Visayas grid. O maukanto ang naglangkob sa atong mga balita karong hapon. Kini si Frank Balilong Jr. Musunod ang Action Prime sa kauluhan, kini si Georgia Herrera. Hangtod sa Lunes, dinis Aksyon Bisaya. Dilang kutob sa paghatod sa impormasyon ug serbisyo. Tungod labaw pa sa balita, Aksyon!